pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya, apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. May buntag kanaton tanan. Kumusta kamong tanan og welcome sa tuang pagpanag-uban karong buntaga sa tuang pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta ang buhi nga sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw, lay nasab nga gayon sa tuang pagpadayon, sa tuang pagpanikay-sikay ug tuang pagpakigbisog. Straight to the point. Tamtang sa laing bahin kanhi Presidente Rodrigo Duterte gibanatan na pag-ayo og suway si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol sa indignation rally ni atong Sabado sa gabi sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. So kung makakita mo kung katong uban nga wa pa natug mga sukindig paminaw ato mga orasa, ako nakadungog mo sa iyahang mga banat unya katong mga tawo nga ni tambong, so daghan man tawo nga ni tambong kay bisan kuno og way ayuda, walay hakot, bisag gibabagan ang uban mga sukindig paminaw sa ilahang kapitan, adto ang mga tawo kun ato kadaghan ang mga tawo pero sumala pa sa ato ang kapulisan nga 3,000 ngadto sa 4,000 ra kuno ka mga taong ni tambong. Onia sumala pa nga ang sugod ang mga taog tapok alas 4 sa hapon. Hantod na nga ni daghan nagkainanay kadaghan hantod na abot og alas 12 pagkahuman sa paghuman mga sukindig paminaw sa speech og pag-endorso ni Presidente Duterte. So dito onya giganahan ang mga katuntugod pagkawa pay sumala pa ditom sila kasamang Remart og si Rajuman Jane mga sukindig paminaw nga sa wa pa maabot si kanhi Presidente Duterte kay naka-istorya mga hapit naman kuno alas 11 alas 10 hapit na alas 11 naka-istorya mga sukindig paminaw uban way mga panihapon ang uban way mga kaon niya kanang nang nagpaabot yun sila kay murag gimingaw na sila pamalikas ni kanhi Presidente Duterte. Amot nga kay si Idol Boyki dito man sad no ang atuang nga team sa IFM si Idol Boyki dito sad mga sukindig paminaw unya nagtuog gani kog maoy kuhaon siya nga maoy mo hala dito sa iyahang nga tinipigan nga abilidad nga mo ang kanta. Wag yun sila artista dito kakana bang artista nga mga mas may pay nagwa sila artista di Sugbo Idol Boyki ay akuan kayo kanang makasabot tungod kay dili man admin good ang PDP unya kadto nga maong kalihukan iya kadto sa hakbang ng maisog sa Sugbo. Amoy ni pahigayon imbitar lang mga sukindig paminaw sa pipila ka mga kandidato sa PDP unya kauban si kanhi Presidente Duterte pag-abot sa mga taon yan ang hapit na alas 11 ba to sus ang mga tao nga nagduka-duka nagsige nagpanguyab napulihan mga sukindig paminaw og kasadya og katawa. Makita man na madungog man nato kay naka adto naman dito to mga kaubanan dito lagi unya kanang naa nga dito kay kuan man nagbinisaya samot na nga nagsinibuano nasamot na nga nagsinibuano pag istorya mga sukindig paminaw. So kadtong mga kaigsunan nato murag kuan kayo kanang nga dikit sa ilahang kasing-kasing nga mo istorya og sinibuano ang kanhi presidente unya sagol sad bugal-bugal mga sukindig paminaw di ginakalikayan bugal-bugal sagol bugal-bugal og pamalikas. Pero inay nga masuko ang mga tao kay sig pamalikas na nga tawa og ni pakpak pa man hinuon musinggit pag Duterte Duterte. So dito onya ang nabiha to nga kuan sad nakato nga mao nga kalihukan may gani ka ang kira ang katong kontra ato matod pa ni Idol Boyki nga ang kanang ang kontra ko nato kasama nga Maris nagampo kuno may rag mo bunok ang ulan alas 9 pagis gabi so doon na po katong mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte moingon sila nga kuhaan man nag zero sa kapulisan kanang ilang ihap ang ihap sa kapulisan sa Mandawi 3,000 ngadto sa kuan kana ang 4,000 ka mga tao. Ang katusan dumadapig ni kanhi Presidente Duterte maingon sa 3,000 30,000 hinoon ngadto 50,000.
Ana, depende na no kanang naa kay nama otoridad man na mga sukindig paminaw ang nagkuan, nagsulti unya kana depende na lang na ninyo sa inyoha nga mga pagtan-aw diha kay makita man na do na may mga drone shot, do na mga gipang upload diha mga sukindig paminaw sa Facebook unsa kadaghan ang tao. Kamo na lang magyap-ihap og kanang wa gimulingaw pwede ra tagsa-tagsaon ninyo ihap ha. Onya samtang karon to nang hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay grabe to katunto ang iyaha nga mga katong iyaha nga mga kanang nang istorya ba kana bang istorya nga murag madunggan ra nimo dias kilid-kilid dito sa squatter nga dapit mga sukindig paminaw na dito do na ganito ni kuan do na ganito mga kanang musagbat mga sukindig paminaw kanang uban ba nga kana iyaha nga mga dumadapig sad iyaha sa patulan unya mo lagi na sige sag balik-balik nga makaklaro siya murag moabtik ra siya basta makakita sa gwapa nga si Buana. Ato nang hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw diri sa tuang nga pagkulo kabildo ha. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa kauluhan, Malacañang nihimakak sa akusasyon nga padulong mo deklarar og marsyalo si kanhi si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. og dili manaog sa impuesto. Bisan og mahumana sa iyahang termino. Straight to the point. Ani mga sukindig paminaw ang gisulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyahang speech atol sa incognition rally mga sukindig paminaw dito sa kanang naang sa indignation rally mo na iyang gisulti ang kanang naang dili na mo kuan dili na kuno mo naog o niya padulong kuno sa marsyalo ang kaning niyang administrasyon mga sukindig paminaw ani Presidente Marcos apan matod pa ni sa Malacañang pinaagi sa Executive Secretary Lucas Bersamin nga business why basihan ang pamahayag ni kanhi Presidente Duterte. So wa kunoy basihan kay mo na gud nga gakatog ingon gud ni kanhi Presidente Duterte nga padong nis Marcelo why lain padulngan ni padong nis Marcelo di na mo kanaog sa pwesto mahuman na iyang termino kay mosuhid na sa iyang tatay. So mo na ang matod pas Malacañang ni kuan din ang Malacañang oy kanang naang ni padangat dayon mga sukindig paminaw og statement ang Malacañang di na tinuod oy di na tinuod pero mo na ang kanang naang daghan nga mga isyu ang gibuhian so manghinaot lang ta nga kaning ni ang gisulti ni kanhi Presidente Duterte dili matinuod kay kanang naang pag-ingon ra ba niya nga weak leader kasamangkin daghan sang niingon nga tinuod gid ay atol sa kampanya ba? Atol sa kampanya pero kani manghinaota mga sukindig paminaw sunan ka nga ibahan to si kani Presidente Duterte nga kaniha ay inyuhan timan-an nga magkagubot gyud mo kay moabot gid ang panahon na. Onya sa iyang speech ato ihasad tong gipangumusta di ay si Cebu Governor Gwen Garcia ha pangumusta sa kani Presidente Duterte oy. So kani ato ni hatagag pagtagad ron mga sukindig paminaw kay kanang naa nga bisan asa nga rally or kaning ni ang asa mo atubang sa mikropono si kanhi Presidente Duterte ang mo batiko sa administrasyon dunagyoy katusan dito sa PDP laban ingon dad siya nga mo kuanan nagway ta oy kanang naa nga atualan nagway atualan tingali nga patio ng 15 ka mga senador para makalingkod ato ang mga kuan team na to. Kaning ni pero katong diri sa Mandawi katong to dito ningon katong to may gamay to ngay mo masabot nga joke mga sukindig paminaw pero katong diri sa indignation rally niya tong Sabado wa man mo palubad ningon man siya nga kaniha sultian tamos tinuod ha. So mo na ang ato na nga kuano na sa mga sukindig paminaw unsay mga kuan ani kiningon namang Malacañang wa nay basihan mga sukindig paminaw ang gagi panulti ni kanhi Presidente Duterte ngano wa man makaadto tong uban nga mga linyada sa PDP ang kata ni adto mga sukindig paminaw ang dito ra gyud ang katura man tong sakuan sila si Attorney Jimmy Bundok, Attorney Marcolita, si Attorney Vic Rodriguez o di ang uban nga mga magpapili pagka senador dito raman to nagkuan raman to do na may recorded nga video
gipada mga sukin tigpaminaw. Anya dito si Mayor Mike Rama, si Mayor Jonas Cortez, si kanhi Mayor Paz Radasa, dito sad mga sukin tigpaminaw o niya kanang na ang kuan gyud pait gyud ning kuan kay ingon ra ba si kuan si kanhi Presidente Duterte di gani nyo ni padagkon diri balikan tagi mo dia Cebu. Ato na ang isgutan mga sukintig paminaw uban pa nga mga tukionon diri sa tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Onya nga tuang nga mga naminaw samtang nagkapi-kapi karon na ini chat nako mga sukintig paminaw makita sa tuang nga comment diha ang padayog gisgot ang rally ni Duterte kasamang Benji. Onya kami gani nga gusto unta mi nga moadto wa kuno sila makaadto kay way mga sakyanan ang uban. So mao na ang matod pa nila nga dili sila motuo nga 3,000 ngadto 4,000 ra kuno ka mga tawo ang nitambong sa indignation rally kana kay kapulisan may nagkuan ta nya masabot sa nato kay natural ang kanang nangatong kapulisan admin man na unya kanang delikado sa gayo og daghanon nila og iha pa si patawag squadcom bitaw komedya ra na pero kanang naningon ang atong kapulisan nga 3,000 to 4 kani kinani kadaghan mo niyo amo man nga kuan ana kanani nani ang mga tao mga sukin tigpaminaw kadaghan 3,000 kuno nga 4,000 lang ka mga tao ang nitambong pero ta baga man kayo ang kanang naang pasilong sa Paradise sa Dakbays Mandawi kuan man kanang naang napuno man matod pa mga sukin tigpaminaw o niya hantod na alas 12 gani nga uban naghulat og moadto si Vice President Sara Duterte kini ang initial ko hibawan moadto apan matod pa nga wa man makadayon mga sukin tigpaminaw so basin og adto na sa PDP nga kuan gyud kanang nga rally kun do naman kani sa hakbang na mga maisog man ang rally mga sukin tigpaminaw hindi ka maka-expect ani nga kadtong mga incumbent mayor ang dili ka maka-expect nga dunay ipahuwam nga mga sakyanan nga mao'y mohakot sa mga tao mga kasama para dadon dito sa rally. Di ka maka-expect anak kay bitaw na nga dito sa Mandawi na gipahigayon kay usa sa tingali aron makahulam sila dito og mga kagamitan sad kay kuan man kanang naa nga si Bersidi diha o na tao ni Mayor Jonas si Mayor Jonas na kontrahan mas admin mo na nga usa dito kay ari pa dakbay sugbo ka sa mangkin mo nagdi dagway tagag permit no tagaan bagihapon. So muna nga usani kaning ni ang illegal nga drugas usani mga sukin tigpaminaw ang bugat nga gibuhian ni kanhi Presidente Duterte atol sa pagtambong sa rally nitong Sabado. So muna nga kanang nang uban bita kanang nang magrally na kanang nang maglalis mo sa kanang maglalis mo diha sa ihap kon pila gigidaghanon sa mga tao ayaw na lang kanang ayaw na lang mo pakiglalis sa tuang kapulisan kanang naang kay kuan man na sila kanang naang makasabot ato sa sabdon nasabdon lang sa nato sila kay kanang naang dunay nag chat nako dinhi nga dili magani ingon ana kadaghan ang pulis nga niadto dito sa area na usab mga sukin tigpaminaw dunay mga pulis pero matod pa nga dili daghan kun itandi nimo sa uban nga mga rally kaniadto mga sukin tigpaminaw so kanang naang 3,000 to 4,000 ayaw na lang na ikasakit sa inyong buot oy kay kanang naang ang inyong pagtuo pananglitan ikaw dumadapig kani Presidente Duterte karo kani matawhan na kani ni ang mga tao nga nagponsisok mga kasama inyo man na makita dayag og tataw ang gidaghanon ang bulog sa mga tao nya kay do naman ay measurement ana kay matod pa kanang naang 1.7 katao per square meter to 1. Usa dulan duha ka kanang nan tao per square meter or usa ka ang kanang per square meter mga sukin tigpaminaw ibutang ta usa ka tao ang masud ang kwintada ni ana nan aron gyud nga kinsay nagsultis tinuod pwede ta mo adto unyang udto ato ang sukdon tonto ang kanang naang pasilong sa Paradise. Pananglitan ang kanang nang usa ka per square meter musudog usa nga duha ka tawo makasama nandi pananglitan og gagmay nga mga tao
Gagmay o mga tao niya nagsinikitay naman ganig maayo. Na kana na palitan o gagmay nga tao sa to pa masud sa kanang naang usa ka kanang per square meter. Pero kato mga dagkon tao murag usa ra tingali kasama kanya kay duot man. May kanina sa tubangan nga dunay gi-provide nga mga lingkuranan. Murag makaingon ka nga kani sa tubangan kay kuan man na kani mga dunay may mga lingkuranan na kanang naa. So makaingon ka nga kana murag usa ka square meter unya dili man kayo duot pero adto na kana at tanawan ning kana nasa luyo na nga kanang wa na naglingkod. Nagduot og maayo. Nagduot og maayo ang mga tao sumuna nga para nga way lalis. Dunay mo kuyog nako karong udto atong sukdon. Atong sukdon ang naang kanang naang Pasilong's Paradise kay ato ang kuanog pila ka kilo kuana per square meter. So man pagkwintada. So suma pa nga ang duha ka tawo imo nang ang per square meter malitan ibutang ta duha ka tawo kay sikit. Unya atuan ang i-times kung pila ka per square meter ang sukod ni anang Pasilong's Paradise. Pero mo na lagi na dili na to nahaguan oy kay da. Pananglitan ng inyong pagtuo nga inguna na kadaghan mga tao di okay. So ang ingon sa to nga pulis ato lang dispitaran kay lagi na nga admin sad sila mga sukin tig paminaw ana. Pero kaning niya sumala pa nga wala ni ayuda amot na aba ni ayuda tingali kay moingon mangutana ka dito sa mga organizer, mangutana ka mga sukin tig paminaw sa mga tao moingon mga why ayuda. Why ayuda onya why hakot kuno. So atong masabot nga kun butang diri Cebu City. Ang Cebu City, ang incumbent mayor, si Mayor Raymond Alvin Garcia. Di ka maka-expect nga mupadaog sakyanan, mupadaog mga tao ngadtos Mandawi aron motambong sa rally. Di ka dog makita ni House Speaker Martin Romualdez, doon na tingali mga muadto, doon ay mga kato mga kinsa may nag-provide sa ilang mga sakyanan. Kay kani mga organizer sa rally, kato maning hakbang ng mga maisog. Hakbang ng mga maisog, mga sukindig paminaw nga naghimo sila ni ini para nga kanang ila ipadaya makatawhan mga nako kay kaning niya kaning mga manambong ani di man kumutuo nga kani sila tanan membro ni sa kana hakbang ng mga maisog. Kay kaning niya gani pila ra man kaadlaw kasamangkin nga kanang naa nga short notice ba kaning pagpahibalo nila nga dunay rally di ba mura pila kaadlaw ra tulo o upat ba kaadlaw nga dunay ipahigayon nga rally mga sukin tig paminaw katong uban nga mga moto wa makapangandam wa maka-file daan og leave. Mga taga Mandawi na may mga taga Mandawi, taga Liluan, taga Danau ani nga nangadto. Unsa may gikuan ato? Do na bay ayuda nga bugti sa inyo nga pag-adto? Sumauna nga kaning niya nga ilahawa man ikon ang kanana ang mga tao bisan og kadto si Attorney Marcolita taas tong yang speech mga kasama ang kadto sang Attorney Vic Rodriguez taas kayo yang speech taas kay ang speech ato kadto kung dili pagyud to sila nga kana panalitan og gahulat pagyud to sila unsa diha kali kay uban gahulat ni kanhi Presidente Duterte lagi nga mobaro nagagahuat pa nga sukin tig paminaw nga istorya kay gimingaw na sila sa pamalikas ni kanhi Presidente Duterte. Asumona nga katong banat sunang kag banat ni kanhi Presidente Duterte mga sukin tig paminaw apil na gudto katong iyahag yung gikuan ba murag wa gyud sa kaning drugas ni matod pa niya nga tanawa ng ato ang presidente si kanhi Presidente Duterte nag-ingon nga naghiwi-hiwi kuno magkasama. Pero mauna nga kuan man kanang naang yahaman sana pero ang mga tao katong pag-adto lagi dito kaning niya dili pa ni sa PDP nga kalihukan dili pa ni sa PDP nga rally gani wa man ang uban nga mga wa man mutambong ang uban nga mga magpapili sa pagka-senador
nga line up sa PDP. Na kanin dito si kanin dismiss Mayor Mike Rama. Galing kay musuko ra ba si ka Rama mga kanang naa kasamangkin og tawgon og dismiss Asa mo na nga na dito unya ang ni welcome mga sukin dig paminaw ang ni dawat ni kanhi Presidente Duterte mao si dismiss Mayor si Cortez kanang naa nga Jonas Cortez makasama dito sa diyasang gipabuhagay ang iyahang murag iyasang gipabuhagay ang iyahang sitwasyon ngano mga sukin dig paminaw nga wagtang sa pagkamayor sa Mandawi. So dito unya ang kuansad sila si Pasradasa dito gi-appeal nga gi-endorso Jonas Cortez gi-endorso si kanhi Mayor Rama unya nangatawa mga sukin tig paminaw ang Sugbo diri sa Dakbay Sugbo human ingon si kanhi Presidente Duterte nga kanang naa nga kuan ni Rama ako may tudluas Rama unsang pagpatay og tao. Sumo na nga kuan na sa tingali kanang naa nga tingali di gyud kapugong si kanhi Presidente Duterte no nga mupikag gyud admin ba taliwala sa mga atubang nila mga sukin dig paminaw karon nga mga kanang naa nga matud sila may nag-ingon nga kuan kuno sila do na kunoy pagpamiit mga sukin dig paminaw pero katong uban do na may kuan ato katong unsa man tay mga uban nga mga bugat niya nga istorya katon ta karon lang ta suman ato na pay oras karon lang taud-taud ato ang mga sukin dig paminaw nga ikuan ato ang tan-awon kay ingon laging uban nga kanang naa nga padungga kuno migbalik kay muraga kuan pa karon taud-taud ato ang mga sukin dig paminaw kay dunay mga bugat nga mga pamasangil dunay mga bugat nga mga akusasyon mga kasama si kanhi Presidente Duterte batok ni Presidente Marcos so mo na nga kining ni ato nin tan-awon o gaduna bay basihan gyud ang kanhi Presidente nga mo sulti o gingon ani ato ning kuanon karon lang tag kuan na kay kuan naman Arimenda Manila naman nga balita sa atong pagbalik ato ala nga i-play og balik unya ato ang hagpatagpaton makasama atong ipadungog ninyo balik ang pamahayag or kaning ni ang speech ni kanhi Presidente Duterte unya ato lang hagpaton kaning ni ang mga bugat dinhi karon nga mga isyu mga akusasyon nga iyaha nga gi sulti ngadto sa katawhan nga nitambong sa rally makasama. Alas 7:04 na unya standby lang sa ato ang pagbalik ato ang ipadungog ninyo pagbalik ang speech ni kanhi Asa mo na nga na dito unya ang ni welcome mga sukin dig paminaw ang ni dawat ni kanhi Presidente Duterte mao si dismiss Mayor si Cortez kanang naa nga Jonas Cortez makasama dito sa diyasang gipabuhagay ang iyahang murag iyasang gipabuhagay ang iyahang sitwasyon ngano mga sukin dig paminaw nga wagtang sa pagkamayor sa Mandawi. So dito unya ang kuansad sila si Pasradasa dito gi-appeal nga gi-endorso Jonas Cortez gi-endorso si kanhi Mayor Rama unya nangatawa mga sukin dig paminaw ang Sugbo diri sa Dakbay Sugbo human ingon si kanhi Presidente Duterte nga kanang naa nga kuan ni Rama ako may tudluas Rama unsang pagpatay og tao. Sumo na nga kuan na sa tingali kanang naa nga tingali di gyud kapugong si kanhi Presidente Duterte no nga mupikag gyud admin ba taliwala sa mga atubang nila mga sukin dig paminaw karon nga mga kanang naa nga matud sila may nag-ingon nga kuan kuno sila do na kunoy pagpamiit mga sukin dig paminaw pero katong uban do na may kuan ato katong unsa man tay mga uban nga mga bugat niya nga istorya katon ta karon lang ta suman ato na pay oras
Ako lang taod-taod ha. Ato ang mga sukintig paminaw nga ikuan. Ato ang tan-aw ni kay ingon laging uban nga kanang na nga padungga kuno migbalik kay muraga kuan pa. Karon taod-taod ha. Ato ang mga sukintig paminaw kay dunay mga bugat nga mga pamasangil, dunay mga bugat nga mga akusasyon mga kasama si kanhi Presidente Duterte batok ni Presidente Marcos ha. So mo na nga kining ni ato nin tan-awon o gaduna bay basihan gyud ang kanhi presidente nga mo sulti og ingon ani. Ha? Ato ning kuanon, karon lang tag kuan na kay kuan naman Arimenda Manila naman nga balita sa atong pagbalik ato ala nga i-play og balik unya ato ang hagpatagpaton makasama. Atong ipadungog ninyo balik ang pamahayag or kaning ni ang speech ni kanhi Presidente Duterte unya ato lang hagpaton kaning ni ang mga bugat dinhi karon nga mga isyu, mga akusasyon nga iyaha nga gi sulti ngadto sa katawhan nga nitambong sa rally makasama. Alas 7:04 na unya standby lang sa ato ang pagbalik ato ang ipadungog ninyo pagbalik ang speech ni kanhi Presidente Duterte. Ato sang hatagag pagtagad kay ang kaning ni akarong katunto ang mga pamahayag ni kanhi Presidente Duterte ba. No, muna nga nakana ta nga kanang na ang kanhi basin og ngali di sa mahadlok yun kay kana laging kanhi presidente siya sa mga sukindig paminaw pero duna sa mga bugat nga mga aligasyon aduna sa mga bugat mga sukindig paminaw nga gibuhian atol sa rally diha sa pasilong sa Paradise sa Dagwes Mandawi. So muna ang kwansad ang kaning ni ang alyansa para sa bagong Pilipinas nga gipaluyuhan ni Presidente Marcos wa pa may gikatakda nga pitsa sad og kanus-a magrally diri Sugbo. Ang PDP gyud nga partido wa pa. Ang katunto ang rally initiative to siya sa hakbang na mga maisog nga giimbitar lang ang katong tuang nga PDP. Now, ang kaning mga lakip sa mga giakusar ni kanhi Presidente Duterte mga sukintig paminaw nga matod pa niya dili mo kanaog sa pwesto kanhi si Presidente Marcos kun mahuman kuno sa termino sumo na iyaha nga kanang na ang gisugilon nga dos katawhan apan nitubag dayon ang Malacañang nga dili na tinuod oy pinaagi ni Secretary Lucas Bersamin matod pa di na tinuod oy ang administrasyon ni Presidente Marcos karong panahon na nagsubay gyud sa Batakang Balaod og walay plano mga sukintig paminaw nga kana lagi nga mo pareho sa kanang naa nga mo declare kay batod pa niya nga mo kuan kuno termino o niya moabot sa punto nga mo deklarar og marsyalo. Mabalik kuno ang katong experience sa una sa iyahang amahan matod pa ni Presidente Duterte mga sukindig paminaw. Unsa pa man nila ini ang aligasyon? Matod pa nga ang reserve kuno nga gold sa Pilipinas lakip mga sukindig paminaw nga ginahinaya na kunog baligya. Ambot unsa lang katinuod pero dili man sa makasulti kinsay nagbaligya. Dili sa makasulti og di kinsay gibaligyaan. Ang iyaha lang nga gibaligya na kuno ni unya mangutana siya og angay masayod ang katawhan matod pa niya kung pila ang nabaligya o kinsay gibaligyaan sa maong nga bulawan mga sukindig paminaw. Ato aragon niya kani pero aritas aligre gamay kay katong yang speech biya aligre to kay Cebuano lagi nga pagkaistorya kanya sagol yaga sagol bugal-bugal kana sagol bugal-bugal, sagol yaga-yaga nga kana gyung murag kana nga kana madunggan ra nimo diha bas mga tao nga na squatter bang inistoryahan. Nga kanang naa nga ato ang nga kuanon ato dagay nga paminaw kadtong sa pagsugod niyang speech kasamang kino kato dito nga portion katubang daghan nga mga kato ni hugyaw ang mga tao kay imbis ang mga tao nga mo saway ang mga tao nga kanang naang sa manioy nga likas naman pod unsa manioy nga bugal-bugal man imbis mo saway ni pakpak man hinoon. Ato ako nung paminahon ang kaniniyang sayahang katong pagsugod yun og speech niya. Kani. Itong si Jun Ibasco na mo'y tigplano sa among mga
schedule. Apan nga rin, murag ni kalit o iyang gihangyo, unya ni sugot ko. Usara ko kaadlaw dire, pagkahuman, kung naako'y makitaan nga gwapa, muuban na lang ko sa inyo, ha? Total, pareho matang Bisaya. Ako, kaliwat sa Danau. Mo, gikanan ako. Pero, paminaw ra mo. Nitong unang panahon, natao ko 1945, unya ang negosyo kaayo diri Cebu bag-o lang human ang giyera. So ang mga abogado nga rin daghan kay bag-ong construction, tanan, pirma, building permit, kontrata. Ang akong papa murag na salipsay siya kay dili sabot ang iyang kita para sa iyang expected nga pamilya. So nibiyahe mi sa Mindanao. Kanandabaw ni ato 1950 lasang pana. And I could remember nga sige may pamotol sa kahoy para sa lugar nga espasyo para tindugan o balay. Kaya sa paningkamot sa akong amahan na Bisaya o ng akong inahan taga-Agusan, nilambo ang among kinabuhi. Kay abogado man akong amahan, trabaho siya sa gobyerno, kauban sila ni Almendras, pagkahuman, nagbulag sila kay dili lagi sufficiente ang kita sa gobyerno. So, lawyering, paingnon pa, mo iyang trabaho. Nahimo siyang gobernador. Duha ka termino sa Davao. Tulo ka termino. Tiguang na tangyawa. Kani, So, kana kasamang ken, kana. Patuo ang akong utok pareha ni adto. Ang utok nako karon mura og sanitan pilit-pilit na murag latik. Kana sa tulang sa nga ihunong sa gamay kasamang names, no? So kato pag-ingon niya kaganina, nga sunod ka nakaminson siya nga kanang kana bang word nga kuan? Katong pamalikas ba? Pananglitan og di kaganahan sa tao nya na malikas, makaingon ka, sa man tawhana mo likas man may batasan na publiko man. Katong pagpamalikas niya, panlitan katong pamalikas niya or katong tuang bad word ba? Ngayahang nabuhian nga katong letter B. Nanglitan og di kaganahan sa tao nga ni speech istorya ana. Makaingon kay gyud nga unsa man tawhana nga kuan man. Kanang naang malikas man og daghan tao, wa may kuan, wala may batasan. Ana makaana gyud ka. Pero ang uban kaning ni ang mga nisinggit nga Duterte, pero dumadapig ka makasama na murag mo apil kag katawa. Murag maoy gikalipay nila nga
Tanawa na aligri man daghang tao di katawa man nga. Abisan pa og kanang tagsa na lang in taon sugpuna ng istorya kay lagi kan idara na. 80 kape na gud in taon ni magkasama mo itaw nang agako na lang paingon dito sa stage. Unya naay bantay sa loyo kay pero sunan kay imagine naka kuan sa lingkod nga kana na ang barog og mga oras gyud kapit ang iyaha nga barog so kato sa ay ko kuan ninyo kay akong utok na ba kanang tungod kay idara nako akong utok pilit-pilit na murag latik. Aso ka na mga istorya ingon ana unya kanang naa ka sa publiko ba nga murag formal bitaw ka sa mangkin unya magyagaya kanang naang murag mo kwan siya sa iyaha nga kanang yaang murag yaga-yaga niya nga style sad murag mo isay ampay sa mga tao no kanang naa mo pakbak ba kato mga dumadapig niya pero suwaya na to kanang naa nga patambungan na to mga dili dumadapig unya magiga-yaga dagway dito di ba kahai kung sa kaha di ganahan ang mga tao katong mga dili dumadapig niya di gyud ganahan mga tao pero katong mga dumadapig niya nga makadungog sa iyahang labi na kay sukad pa sa una mao na iyang style murag mo abiba sa apil ng mga tao. Galing kay kani mga tao ilabi na kanang orasa alas 11 na kanang orasa alas 11 na so ang mga tao giduka na ang mga tao gigutom pa ang mga tao so kinahanglan nga kung ikaw ang good speaker kinahanglan nga unsaon nimo pagtabi diha nga makatch nimong attention sa imong mga audience pero kaning niya lahi man sa mga joke kayo sa mga bugal mga yaga-yaga man sad no pero katawa sa mga tao ato anang balik ato ipadayon na to ron ha kay ipadayon na to ron kana pakpak ang uban ha pakpak ang uban nga maglingo-lingo katong nga di dumadapig ba lingo-lingo mingon nga sus tadawa mga suporte Duterte katawa ra pero katong mga antay Duterte katong di ganahan mingon tanawan na inyong kwan tanawan na inyong Duterte taka lag pamalikas nga wa manay kwan ato ni hatagag pagtagad doon mga sukintig paminaw kay daghan manggod nganong ato ning gibali kay dunay mga punto dinhi nga hantod karon ingon ang uban nga way paglubad ang mga kaning mga pagyaga-yaga matud pa kaning ni ang mga kaning mga dili maayo nga mga pulong ni kanhi presidente Duterte unya dili na bag-o sa tundunggan ang nausab lang niya nga murag ni hinay na gyud siya tungod sang edad murag ni hinay na gyud ka sa mangkin tungod sang edad usab mga sukintig paminaw pero kanang na ang mga pagyaga-yaga pamalikas murag dili na nato ika pangutan na pa kay sawa pa sa nakalingkod pagka presidente murag mao bitaw na nga ni daog sa mga sukintig paminaw kay kanang nang iyaha nga mga humot kanang iya mga bahad hantod nga ni daog na kanang naa nga makuan man kanang naa nga murag maunay giganahan sab sa iyaha nga mga supporters pero mo lagi na og dili ka supporters murag ka og kanang murag makapanghuliad ka nga maminaw kon mo ingon ka nga kuan ana mo na ang nausab niya yaharang lihok mo nausab unya iyahang karisma mga sukintig paminaw maog yapon Straight to the point. Kani Presidente Duterte labi na og kanang mo aksyon sa pangisog murag ang mga tao mo hugyaw so kanang na murag maunay usa nga amonay ingong digong magic murag maunay usa mga sukintig pamina kay balo gid digong nga marukoy man ni kay balo siya nga mga tao mo ni mo na ganahan nagigayaga tanawag gud og naay mag-speech sa niya kanang boring kayo kasamangkin kana bitaw na kato si kwan ay Attorney Vic Rodriguez putin dugaya na human sa iyang speech putin dugaya kay gahisgutan pa niya katong mga kato lagi mga kaso nga yang gi-file dito sa Korte Suprema kabahin anang naang Bicam report mga sukintig paminaw nga atong budget gikan sa Bicam report katong enrolled bill wa magkadimao putin taasa unya kanang na ang mga yanong mga nanambong diha imo nang sultian ana may pa na sa bag-o pa kay murag makatuhog sila
makadugay ana labi na og wala nimo gi-insertan nimo og jokes, walay mga full aligri diya ginagbay, makatuog na diya labi na wa pay panihapon. Kato mga nagtanaw kato nag-speech si Juan na Attorney Vic Rodriguez. Ingon ng mga tao, bagulbol ang mga tao. Ang sakto na, oy, kay muraga katulugo namin, naghulat namin Tatay Diggs. Ato nang kuan, ato ang tiwason og paminaw ni kay ato ang tiwason og paminaw sad mga sukindig paminaw ha, kay ang uban lagi wa man nakaadto, wa nakaadto ang uban dito kay basin og wa sad sila hakuta tingali. Kanya basin ang uban wa ni adto kay basing og way ayuda unsa man nin pag adto dito do na bay nakadaot ayuda or wa ha, ang uban wa kaadto tingali kay basig layo kayo nya wa pay ayuda wa pay hakot. Atong tiwason ato ang ipadayon kuno to asa naman to kasama nga names no, ato ipadayon og paminaw kanini Ako guwapa. Guwapa ko, no? Pero pagkahuman diya sa balay, maglagat lang akong mata. Kaya retired na ko eh. Akong retirement kay dugay ko sa gobyerno. Pero muna, maglagat lang ko. So, mga tukog mga SM pero tinted man ang akong sakyanan. Hindi ako tanaw lang ko sa ihap. Tanaw ko sa mga babae nga di na gyud nako mahikap. Ikaw las pagtanaw di ay. Kanang kutob ko na lang sa tanaw. Mura. Katawa mga tao. Pero kontento naman ko, lain ilang naong pero kay ang akong kinabuhi para ragyod sa mga gwapa. Tanawa, diya dapita, tanawa. Tanawa ra mga tao. Mga lag. Diya sa dapita ko. Tanawa. Kato pa guni nga kaning ako ang kuan pagkatao para ra ginis mga gwapa. Sumauna nga ang mga tao ni kuan man sad ni pakpak ang kato lagi mga naka naman na sa abot lang gani sa luyo basin og mga ni adto ra gini dito basin kanina sa luyo dapita mga tao baka nini Presidente Marcos mga sukindig paminaw kadto digong bang ni pero kuan man sad sagit sa sila nga kani ko ka para res mga gwapa katawa sa sila aligre sa sila lipay sa sila. Nya kanang ingon ana nga mga punto na kani formal ni nga kuan baya daghang kay mga tao mga sukindig paminaw pero ang mga tao nga naminaw labi nagyahang mga supporters naghuwat niya murag bisan og way panihapon bisag layo kay gigikanan tingali silang paminaw murag natambalan lang kagutom. Ato ang tiwason padayon katawa mga tao hasta mga babae Kanang kutob ko na lang sa tanaw. Mura. Pero kontento naman ko, lain ilang naong pero kay ang akong kinabuhi para ragyod sa mga gwapa. Sagit mga tao, pakpak pa ang mga babae, pa-cute-cute ng ubang babae. Ang mga laki, labi nagpagag. Padaplin mo na. Ang tagdong nawa. Tanawa diya, awan na napita diya dong. Tanawa ra, mga gwapa, anak. Pero labi na to mga lalaki, mga pangag, padaplin mo, oy. Kani gyud na gaya mga pagabugal-bugalon, na kani pagabugal-bugalon sa niya. Na kanang naanga, nya kay ang kato mga pangag maguna-una man gani katawa. So kaning ni anga
Muni say usa mga sukintig paminaw tingali nga ganahan sa iyahang mga supporters. Ha? Kay kanang man kanang naa nga mag-inject sa og joke sa iyahang nga speech o niya ang mga tao murag malipay. Ha? Malipay diha o niya kanang naa nga murag ganahan po sila maminaw tingali. Bahala lagi guway panihapon basta kay so muna nga kaning niya pero una sa kong giingon nga dili ni bago alang kang kanhi Presidente Duterte. Ang ano man sukad sa una sige man ni pamalikas pero ang iyahang mga supporters kana mga dumadapig mga sukintig paminaw awa man mo ingon nga nakadungog bata nga dunay mga naunsa man ning kuana naunsa man ning presidente nga presidente man unta nga sige magpamalikas duna bay mga supporters na ingon ana murag wa ta kabantay ka sa mangkin pero ningon na sila sabto na nato na kay ingon ana man ang kuan man kanang naa nga munay sakto mingon pa nung uban ka sa mangkin mingon pa nung uban nga munay sakto isog gyud way lipod-lipod. Sumingo man nga kana badlitan og mangisog na si kanhi Presidente Duterte nya labi na dunay pamalikas mangisog mo ingon na mga supporters kana ato ipadayon sige padayon na to gamay ha niya ato la insert sa na tayo kana ituyo ko ni kay gusto kong ila-ila ninyo. Singgit na Duterte. Basig ani baya lang ko nahimo kong mayor 3 terms dagang ko congressman kay di ka naman kadagan pagkuman ibalik ko pagka 3 terms na po munang ako'y pinakadugay nga mayor sa Davao tinuod lang ang niuban sa akong amahan kadaghanan diha sa Danau pag-migrate sa mga akong papa nasunod to mga taga Danau munang daghang taga Danau nga Bisaya sa Davao Mayra Biuron taga Munay istorya ba? So karon ni ako kay mga tao sus politika man murag ambot pod na sila ilang mga himong leader kamong nga tao mo gara po Duterte ayaw na lang ko kay dili na ko makabalik sa politika. Diya sa dapita lang, diya sa dapita. So na ka to, ningon siya nga, sige, akin ni mga tao mo gara sad na. Gara sa kuno mga tao yung Duterte. So muna nga, yung mga supporters kon gyud kanang naagid sa mga kon, katawa ko sa mangkin. Kana formal yang istorya, di gyud mo katawa si kanhi Presidente Duterte, pero nga mga pambuhian nga mga istorya magkatawa ka gyud. Magkatawa ka sa muna nga og ikaw maminaw, nya labi nag supporter ka gyud niya, di ka gyud laayon maminaw, di ka gyud kaon. Bitan na mga tao nga mga nitamong abot alas 12. Alas 12 tungang gabi mga sukin dig paminaw atong Sabado. Na kay sa initial aton hibawan alas 8 sa mo speech. Alas 8 yan ang gabi. Pero tungod sa mga kakulian hapit na alas 11 mga sukintig paminaw pero ang mga tao gyud mo lurang ang mga tao. Nagpaabot gyapon niya mga kasama. Asa man nga Duterte.
so muna ipaagi niya ang mga sukintig paminaw nga murag makuha niya ang simpatiyas tao. Ama masimpatiyas tao ba? Nawa nga iya nga kuan nga makuan gyud niya. Ato ipadayon sa gamay, ha? Ipadayon nato. Sa akong amahan kadaghanan diha sa Danau. Pag migrate sa mga akong papa, nisunod to mga taga Danau. Munang daghang taga Danau nga Bisaya sa Davao. Oh, Mayra. Guyuron ta ka. Munay istorya ba? So karon ni ako kay politika man murag ambot pod na sila ilang mga himong leader kamong nga tao mo gara po do ayaw na lang ko kay dili na ko makabalik sa politika. Oh, singgit balik tay. Singgit ang mga tao, balik tay. Mubalik ko pagka mayor sa Davao. Oh, so pag pohon maloo yung Ginoo ug modaog ko mabot mo mong pila ka makarga mo ko sa barko. Ato ng Davao. Ato mong Davao. Mawala mo ba mo ikwarta. Dili ako magbugal-bugal. Yung nga pulis nga nawala ko taga Cebu ko. Unya panim ko ni Duterte. Ingang polis nga ikaw day akong bodyguard mintras tanto ni ako sa Davao. Kanibang abilidad sa administrasyon. Ako administrasyon na, administrasyon. 83 years old na ko. Gusto na kong muhawa na mga pahuway na. Pahuway ka na nga. Pahuway ka na. Nag-ampo gani ko nga naikilat nga upat ka buok diha. Gika ninyo maris ako. Ang mga tao puli o kinatawa-tawa, no? Ang politika banggod sa akong tanaw panahon nagyong mapahuway ko. Ang kadaot nagpugos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno. Yes. Alam mo, mga tao, si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mupusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino. Pareha na sa iyang tatay, magkagubot na punta. Ang Diyos. Because ang iyang buhaton, mag-declare na po martial law, pareho sa iyang papa. Pag martial law, why election, siya na po yung ilis. Iyang gamiton tong gibuhat sa iyang tatay. Di na po siya gid kakanaog. Maglisod na siya. Pero munang kamo makatilawag yun mo o gubot. Timanin ninyo na pareha sa martial law ni Adto. Pero kamo mga sundalo o polis, paminaw mo. Pakpak mga tao, sagit. Kanang ambisyon sa usa ka tao, ayaw mo pagsakay.
Nisog na to Kay tatay. madugay madali matapos mangyod na. Unya illegal man na. Pamili mo at tumungat to sa sayop. Duwar naman na. Na sayop, na tama. Pili lang. Sundalo, pulis. Ari ka sa sayop. Mag-enkwentro ay kita. Oh, diya napita na kasamang names ha. Oh, so muna ha nga yahan ang statement mga sukintig paminaw. Duna siya kanang naang mura og abiso ngadto sa katawhan, ilabi na sa mga nitambong sarali nga ang kaning niyang administrasyon ni Presidente Marcos matod pa niya nga adto gini padong sa Marcelo. Ha, onya matod pa niya nga di na mo kana og humas ang termino kay musunod na siyang tatay. Ha, muna kuyawan tani nga kalakihan ha. Matod pa niya nga tigpustaanay siya. Pero mao na nga kung nakabantay mo, kung nakahinumdo mo atong panahon sa kampanya nga niingon siya nga weak leader kuno si Presidente Marcos mga sukin tigpaminaw iya mananggi o bitaw nga wa to niya giisa bisang og si Vice President Sara Duterte mga sukin tigpaminaw Vice President Marcos wa niya gi kanang naa nga gikampanya to kay nagtuo si kani Presidente Duterte nga weak leader gyud nya karon ingon sa mga supporter ni kanang naa nga kani Presidente Duterte tinuod gyud kaning ato kanang naa nga sakuan man ni kay kaning ni adaghaman nganon daghan mga suking tigpaminaw nakauyo ni Presidente Duterte og hantod karong gipangita sa tao. Una kaning ni ang krimen kanang krimen kay panahon mga saon bisan og wala mapuhag ang mga drugas kaniadto apan ang dili ka makakita na des makilid-kilid oy nga nagtinudlusay og mura na lang og yano kayo magapamaligyag sabo. Muna nga ang krimen ngano man di masayod ani ang kadtong mga dato. Kadtong nagpuyo sa mga subdivision, nagpuyo mga sukindig paminaw sa mga village, dili sila maka-relate ni ini tungod kay wa sila nagpuyo sa squatter nga dapit. Ako sa una katundang sa wa pay COVID sa COVID, diya man ko sa may kanang sa Banawa mga sukid diya sa kuan dapita, diya sa may Panganiban, squatter area man to. Asus kuan na madlok toy tungod sa kadaghan ng adik unya kanang sabo magtunulanay na lang diha. Pero pag abot mga sukindig paminaw sa Duterte, medyo na intab gyud sila, medyo nakuha-kuhaan sila. Unya murag di na kay makakita nga dunay mga tudlos itong binaligaay sabo. Muna nga daghan nalipay mga sukindig paminaw ay nga makalakaw-lakaw na kaba o kanang kampante na kamulakaw. Kampante na kamulakaw sa kagabihan muna mga tao tingali nga murag gimingaw sila sa serbisyo mga sukindig paminaw ni kanhi Presidente Duterte. Atuan ang kuanon, atuan ang matod pa uhaw kami sa Duterte service. Matod pa ni Rinante Sibial Bariki, so muna ang atuan ang kuanon karon atuan ang hatagan og pagtagadon niya balik ta atong balikan mga sukintig paminaw kay anang na ang atuan atuala na nga gi-describe ug unsay nahitabo ngadto no ani kay dito tato kasamangkin unsa pag-urasa gud kadto dito dito ta mga alas kita dito ang team sa DYHP Gay FM ni adto dito alas 4 wa pa alas 4 tuan na ta dito unya dito nga ni kwanta kay kanang naabang nga tan-aw na to dito ta kita tong daghan tawo mo bitaw nang ako makaingon ko nga lahap ra sa gaayo ning ni ang gisultis pulis nga moingon sila nga 3,000 nga 4,000 murag kuan ra sa gaayo grabe ra sad ga gamay nga estimate. So mo na nga kuan na sa to kayo kay ako dito bi ako dito nakadto bi ako nagisuroy-suroy bagid ako ng Paradise daghan man tao ka naga makita sa drone shot kanang video mga sukindig paminaw kana tinuod man na wa man na mamakak dili na edited kana to gipakita din nga kana na ang video dili na edited mga sukindig paminaw oy nga kanang nakinaman nga edited na oy di na tinuod fake news sa kani ay dili na edited in town dire ko ang mga media ang DYHP sila kasama Radyoman Zane si Radyoman
Remart na ani na puti nga kuan ay kanina puti nga din daman sila diha. O niya ako kay nakuan man kana naulahi ta o niya dito mi sa kanang dito dapit sa tubangan dapita kami ni dito man sa niya kay nakahigta dito sud sa may VIP dapita kasamangkin kay nakasud man dito si kasamang Alvin Troya. Sumaw na nga kanang na ang mga tao gahulat yun. Unya pagsulod ni Presidente Duterte dito sa stage, grabe. Abiba ang pakpak murag manglimbawt imong balhibo. Ha? Murag yung malimbawt ang imong balhibo mga kasama nga murag ang mga tao yung ganahan gud sila makakita ni kanhi Presidente Duterte. Limbawt yung balhibo oy. Ha? Unya murag yung murag makaapil kas mga tao sa kaugyaw sa mga tao nga ilahang giwelcome mga sukin tigpaminaw. Si kanhi Presidente Duterte. Sumuna nga kanang nga bisa kami tindog kasamang Alvin Troya na mami gani nga naka-picture mami dito kay kasamang Alvin Troya kuan man gyud kay ni kanang nga Duterte gyud kay san ni. Unya kato nga kuanon Duterte gyud ana. Pero kadtong panahon ato itan pananglitan og si Presidente Marcos mga sukin tigpaminaw maoy moagi. Dogyonan sa na may video nga kato bitaw si Presidente Marcos makasama mo ni Agi murag wa man kayo niingon BBM. Murag wala kaya mo kan asa man to katong video gani nga katong pag ni Presidente Marcos dito. Wa gyud man kanang murag wa kayo ba? Murag lahi man paminaw ang impact. Kung si kanhi Presidente Duterte ang muduol sa kanya ano at Presidente Marcos ana ato nga ba ni audio dinhi ano kaning uban palingog-lingog ning uban nagkatawal sa Akio. Okay, si Presidente Marcos ni. Atong itandi ba? Itandi na to. Tanawa, ang mga tao murag wala, murag baliwala ra. Kato no, tanawa. Ang mga tao no, si Presidente Marcos ni. Ang mga tao murag baliwala ra nila. Babay lang. Pero murag wa kayo murag hawang na. Wa kay mo kuan ang mga tao. Murag wa kay mo akiba sa mangkin. Ang mga tao mga sukitig paminaw hindi man kani mga ulo re tubakan. Dili man to edited mga kasama. Dito edited ang kaning na mga tao nga niagian niya murag gidid mara siya. Murag way pakialam ba na umat pa padingaw-dingaw rang naong ay. Lahi kaayo kung si kanhi Presidente Duterte may makitaan sa mga tao. Ato itandi ba kana na kanin niya kamatuuran man eh. Muni kamatuuran nga dili malubag mga sukin tigpaminaw. Tawag siya. Murag didma ang mga tao ni didma ra mga tao ni BBM. So katunto sa Negros gani na Duterte ay. Tanawa mga tao kung si Duterte hastang pulis pa picture og apil. Pulis pa picture apil dool. Iyaha mga supporters kanin diri sa pikas kani Presidente Duterte ning Hulagway hasta mga pulis mo pa picture mo dool mo abiba mo singgit Duterte ana ka Presidente Marcos murag dili kayo no wa man murag kuan lahi gyud
No, mga tao, mga sukin tigmaminaw kaingon sila nga kwan. Ha? Galing ka mo ingon maning uban gud nabudol me. No, magkuhan man, mga tao na lingog-lingog ra. Ikaw makita ka bisag artista gani. Picture man gani ka diha. Kaya na mao ni sa ato ang gikumparar na to kay kuan man gikumparar na to ni nga katubang pag pananglitan og si kani Presidente Duterte makita sa mga tao ingon ani ang mga tao nga mo welcome niya. Kana bang murag malisang gyud ang mga tao mo, hugyaw ang mga tao mo pa picture mo duol, mo singgit gyud og Duterte. Pero ari kani Presidente Marcos no kani mga videos sa ila man nga page. Apan ang mga tao murag di man, murag gipanglaay man ha. Wata kay balo kaning ni ang mga tao nga niadto sa programa ni Presidente Marcos, wata kay balo kung ang giapas ani tungod kay niadto ni tungod sa ayuda. Kay mo ato ba dito? Wata kay balo lang kay tungod sa ayuda adto ta ha. Kaning na paniya katon dito kani si kuan kani si gobernador sa Negros. Kanawan ni We're all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say isagit ra nato. Okay ra ba? BBM. Dungan ta BBM. Watay mingaw man usob-usob. BBM. BBM. Tanawa ha kana gani gobernador na. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. And let's work together for helping the province and the whole country. Thank you so much, Press. Thank you kanino tanan and maayong hapon. Pasip-sip yun gov, ha? Gobernador ni sa Negros Oriental. Gobernador ni sa Negros Oriental, si Governor Chaco sa Garbaria. Haon niya, ang mga tao, ikuan niya nga, sige, pwede ba mo singgitag BBM. Uy, mingaw man. BBM. Tay mingaw man usob-usob. BBM. Okay. Okay. O, pila na po. Okay na kita. The Negros Oriental. People of Negros Oriental. BBM. Dungan ta BBM. Watay mingaw man usob-usob. BBM. Usob. BBM. Okay. Press. Okay na kita. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. And let's work together for helping the province and the whole country. Thank you so much, Press. Thank you kanino tanan and maayong hapon. Dili ta makaingon ha, pero yang gikuan yang tibok Negros Oriental kuno niya. Kaning niya asa dagon ni gikan nila, pero atong kahinumduman nga ni anang pagkabuntag nang hatag og ayuda sa tupad, sa AX o katong sa agriculture ha. Hindi nakabintaha kung ang admin mo yung mga kana magrally, kung ang administrasyon mo yung magrally, hindi nakabintaha kay sa dili pa ang rally, doon na ipahigayon nga paghatag og ayuda. Doon na may mga ayuda, doon na kana na ipanghatag na. Pero karon sa kan Duterte mga sukin tigpaminaw, wa man kunoy ayuda, unya wa po'y hakot, pero ingon ato kadaghan ng mga tao. Kani gobernador may Negros Oriental. Ano man wa man gibriefing daan nimo go, gibriefing ta to nimo daan nga kanang og moingon kong BBM, sabay na lang mo bisan og kanang na ang supak yung kabubuton. Kapag ikaduhan ni usob. Ikaw kasamang ni sir, maikog na lang ka kay napil biya ka listas ayuda. Di mo, kuan na lang ka, respitar lang yung kaoga ko. Ato sang itsek ha, karon to, ato ang tiwason masukin tigpaminaw ha. Ato ang tiwason ron kay, kanang ato ang tiwason ron mga sukin tigpaminaw. Kaning ato, di alantas to nga, ato lang ikumparar ang
ang kanang tinuod nga panghitabo. Medyo aligre ni gamay ha. Kay kon man ato makumparar gyud. Makumparar na to og kinsa gyud mga sukintig paminaw asa ang kaning ni ang sa pero kaning ni ang wala mo pakpak sa una na butog yun kay tungod ni Vice President Sara Duterte ha. Okay, ako na lang yung ubos nga lagad kahanginan kasamang radyoman Benji Olpos ng Hiya. Magpasalamat yung kanunay nga pagpaminaw unya magdungog ta karong gabi mga sukintig paminaw. Tatak RMN. Straight to the point.